Okay, brothers and sisters, naana po tay hisgutan karon no, may labot gyapon ni sa atong katoliko nga pagtuo. Pero sa dili pa, kanang inyong makita ninyo sa screen, kini nga view nakita ninyo nga picture sa Serious Media ni niadtong nalimot ko unsang tuigan ni hasta dili po kayo ni dugay na kayo. Sa Serious Media may aning higiyo na kanang inyo makita diha no, kanang kalo walain diha no. Ako ng misis no, atong One Heart. Dayon ang uban ako mga kauban niya, akong brother-in-law, akong sister, wala diha makita sa picture. Okay, usara man guna ka picture. Dayon sa ubang mga picture na to makita sila. Pero dili man topic na to about pictures adtong among pagsuroy sa Serious Media. Lahi man atong topic aning video ha karon. Anong kanarang akong gihimurang na ko ng background no, para kuan jud ba ang tibuok screen ba nga walay bakante. Kay sa uban ako mga videos hindi pa manggugay ko kabalo mo gamit aning software nga atong gigamit sa pag-record. Mao nang pasensya nga gatuon-tuon pa ko, mao nang dili pagyug kayo ta kahipalo. Pero karon atong gibutangan og background parang walay black nga makita ninyo sa screen. So mao ni din ang atong camera gigamay lang nato. Okay. Kay naatay hisgutan karon about sa katoliko nga pagtuo. Niya atong i-plus diha ron sa pika side kining atong hisgutan. Ang atong hisgutan karon kining mahitungod sa Catholic authority o authority. Atong hisgutan ning mahitungod sa authority sa atong pagtuo. Kay nagtuo ko nga naaani nga topic, naaani nga issue ang ugat gyud nganong kitang mga Kristohanon sa kalibutan wala ta maghiusa. Mahitungod gyud ni siya sa issue about authority. Nganong makaingon ko nga mahinungdanon kay ini nga topic kung maghisgot ang authority. Kay nagtuo ko sa akong pagbasa-basa og Biblia naagyod ani nga issue, kining issue about authority ang hinungdan nganong kitang mga Kristohanon wala ta magkahiusa. Ngano man kay kung dili nato ni mahibaw-an ang insakto nga panglantaw ani nga issue about authority, mao na nga magkadaiya lang ang musantop sa atong unahuna og kay nagkadaiya dili magparihas, dili man nagsama, mao na nga di gyud ta maghiusa. Okay. Now, nganong importante ni nga issue tungod kay actually pinaagi sa authority kita hiusahon sa Ginoo. Unsa pananglit nga bersikulo sa Biblia nganong makaingon ko ana? Kay si Kristo kadtong atong mabasa diha sa Ebanghelyo, nag-ingon siya sa Amahan. Amahan, mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Masabot nato niya ng mga pulunga nga ang atong Ginoo iya yung gusto nga kitang mga iyang mga sumusunod ato nilang idiretso kitang mga Kristiyano maghiusa. Pero ang problema
nganong wala ta managhiusa. Mauna ni karon. Mahitungod gyud ni actually sa issue about authority. Nga naman kay pananglit kami mga Katoliko. Ang authority among gisunod, ang mga pare, mga obispo, ang pinakataas namo, ang labawang pastor namo sa Katoliko, ang Santo Papa, di ba? Mo na among ginasunod. Pero moadto punta sa uban mga dili Katoliko, lahi pud ang ilang ginasunod. Kung moadto ta sa Iglesia ni Cristo, kinsa man po ilang giila nga ilang gisilbing diha gagikan ang ilang pagtuo, ang ilang pagpili. Sa atong nihibawan ng Iglesia ni Cristo, ang ilang gituhuan mao katong una katong yung ilang sugo nga si Felix Manalo. So kung si Felix Manalo may magtudlo, mutuo sila kay atong masabot nga para nila na ay authority si Felix Manalo sa pagtudlo. Ang authority na ni Felix Manalo mao nang nag-Iglesia ni Cristo sila, kay si Felix Manalo ang iyang grupo iyang gitawag og Iglesia ni Cristo, mo na ang mga sakop motuo sa iyang gipangtudlo. So nagtuo sila nga si Felix Manalo na ay authority sa pagtudlo. Moadto punta sa Sabadista, ato na lang idritso, parang dili kayo mutaas ning atong video. Okay? Sa Sabadista, ang ilang ginaila nga source sa ilang pagtuo si Ellen White, kay ang ilang pagtuo si Ellen White propeta man. Pero kung moadto punta sa KOGC, kanang Kingdom of Jesus Christ, nga founded by Apollo Kibuloy, ang iyang mga sakop mutuo pod sa iyang gipangtudlo, kay nagtuo pod ang mga sakop nga si Apollo Kibuloy na ay authority gikan sa Dios nga magtudlo. Mo nang nituo sila sa mga wali ni Apollo Kibuloy. Then matuputa sa Mormons si Joseph Smith pod, kiila nilang propeta. Then sa ato address sa Dipolog, kay naman tas Dipolog ang atong lugar na ako'y nahibaw-an diri nga na ay grupo pod nga ang ilang founder si Tatay Paulino Agapay, kanang gitawag og piniling nasud. Asa man ang ilang pagtuo, kinsa may ilang gituhuan? Of course, ang mga wali ang gitudlo ni Tatay Paulino Agapay, kinagtuo sila nga na ay authority si Tatay Paulino nagikan sa Dios, gani sa ilang pagtulunan. Dios man gani pod, kay kuan man kuno kanang bag-o ngalan man kuno ng Paulino Agapay ni Kristo, usara man kuno ng personaha Kristo og si Tatay Paulino, pero di siya ta maghisgot anak, no? Ang ato lang gihisgutan dire mahitungod nila kay mao na kining issue about authority gyud ang nagtuo ko problema ani nganong wa ta mag-usa. So buti pa sabot matag grupo nga dunay ginasunod ang ilang silbing founder, ang ilang prime mover sama sa Iglesia ni Cristo si Felix Manalo, sa Sabadista si Ellen White, kanang nagpailalom sa General Conference, si Ellen White man ang propeta ana. Mormons Joseph Smith, sa katong Jesus is Lord si E.D. Villanueva, mao na ug uban pa sa Saxinio ba si Charles Taze Russell 1872, sa CCF Peter Tanchi, mo na ilang nagtuo sila nga naay authority, kay mao lagi naay authority gikan sa Dios. Pero diri na ta sugdan na nato ang tinuod, asa bagyod ka ng authority nga gikan sa Dios sa atong panahon karon. Tinuod ba nga si Felix Manalo sa Iglesia ni Cristo na ay authority? Mao nang tawag nilag sugo sa ato punta sa Seventh Adventist. Tinuod ba nga sugo o propeta si Ellen White? Matupunta sa KOGC Apollo Kibuloy, tinuod ba nga na ay authority?
nga gikan sa Dios, si Apollo Kibuloy, si Edi Villanueva sa Jesus is Lord, sa Baptist, John Smith, o uban pa. Tinuod ba gayod kaha nga ang authority sa Dios na nila? Mao nang ang ilang mga grupo mo'y atong tuhuan? Karon siguro sa di pa ko mo adtos unahan, nakita man ninyo ng picture nga atong giplas diha no sa Pika side, no? Authority na mabasa man ninyo dako kay no litra, authority. Dayon sa ubos mabasa nato the Catholic Church. The Catholic Church dinay lingkuranan. Unsa may atong gipasabot ana? Nay lingkuranan. Dayon sa ubos na apoy lingkuranan pero usaray haligi. Pero kanang usay haligi diha nga lingkuranan mo na atong gi symbol sa source of authority sa protestante. Unsa may source of authority o unsa may gituhuan sa mga protestante nga authority kung maghisgot og pagtuo, pagtuo sa Dios. Mabasa man ninyo na diha Protestantism. Ang ilang lingkuranan usaray haligi. Unsa man kay ang ilang source of authority o ang gituhuan nilang authority kung kanabang unsa ilang tuhuan mao ang unsa man ang giingon diha, no? Makita ninyo sa picture, yes, sa side, no? Because side, Scripture alone, Bible alone. Scripture alone ang basihanan sa mga dili Katoliko o mga Protestante. Actually, ang mga grupo nga gikan sa Katoliko, naghimo sila laing mga grupo, mga Protestante man sila tanan, lain-lain lang na Iglesia ni Cristo, Sabadista, okay, Katoliko magiuna. Gikan man sila sa Katoliko. Dayon, ang uban po noon nila dili musugot tawgog Protestante. Pero sa akong kanabang reflection, tanan nga nisupak sa Katoliko kay Katoliko magi original mao magi ni una, okay, tanang ni supak sa Katoliko Protestante na sila tanan, lain-lain lang og bersyon. Pero ang uban nila dili mosugot tawgon og Protestante. Ang mga Sabadista gani, ang uban musugot sila tawgog Sabadista pero ang uban po dili po musugot. na ako'y na hinabing Sabadista, di siya musugot tawagog Sabadista. Adventista lang kono, dili Sabadista. Ila po ng katungod. Pero ato ning hisgutan, ngano man kining panglantaw sa Katoliko kung maghisgot ag authority, ngano man nga gihulagway man gisimboluhan man lingkuranan nga tuloy haligi. Tuloy haligi. Unya ang Protestante nganong usaraman Scripture alone. Kaya ang gitudlo gud sa mga dili Katoliko kung maghisgot og basihanan sa pagtuo, Bible alone. Ang nasulat lang sa Biblia mao'y authority. Ang nasulat lang sa Biblia mao'y authority. Ug unsay gitudlo diha sa Biblia mao nay authority. Pero okay, atos ang unahon ning sa Protestante. Ang gituhuan sa mga dili Katoliko nga authority, Scripture lang. Scripture lang. Dili na sila mutuoan ng kanang nasa ato ang haligi dito sa Catholic Church Magisterium. Wala sila na. Dayon sacred tradition, kanang sacred tradition nga haligi sa lingkuranan sa Katoliko, mao na wala na masulat nga tradisyon. Wala na masulat nga tradisyon. Dayon, of course, tuog hapon ang Katoliko sacred scripture. Kaya tulo man na gibasihan nga authority sa Katoliko, magisterium, sacred scripture, o sacred tradition. Kanang magisterium, mga tao na nga una ang gipasabot ana mga apostoles. Ang una, ang gitagaan ng mga tao ni Kristo og authority mao ang mga apostoles. Unsa may bersikulo ana nga mo support ana, no? Sa di pa tuod na to isgutan ning sa Protestante kaning Scripture alone. At usang iuna lang gyud ng atua sa Katoliko kanang Catholic Church nga authority. Kanang magisterium, usana sa atong gibasihan sa pagtuo, kay tulo man na
magisterium, sacred scripture o sacred tradition. Kanang magisterium unsay bersikulo ana? Ang bersikulo ana mismo ato nang mabasa sa bersikulo o mga tudling sa Biblia diin kanus-a na mahayag si Kristo ug asa gikan ang iyang authority. Asa gikan niyang authority? Nasa Juan Kapitulo 20, versikulo 19 hangtod sa 23. Unsa may giingon ni Kristo ang mga bersikulo ha? Nagingon si Kristo. Nagingon siya diha. Maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kinsa may iyang giingnan na kanang kaninyo, ang iyang mga tinun-an nga nahimong apostol. Unsa may iyang gipasabot anang niingon siya nga maingon nga ako gipadala sa amahan, ang iyang buti pasabot ana maingon nga gi-authorize kuno siya sa amahan. Okay na man yang tanang authority actually na bersikulo ana nga naa niya ang tanang authority nga gikan sa iyang amahan naa niya. Gipadala siya o gi-authorize siya sa amahan nga manudlo na to kay siya may atong great teacher. Okay. Pero wala mag-inusara si Kristo sa iyang pagka authority, no? Nag-ingon siya nga ako pod nag-authorize o nagpadala ninyo sa to paghatag po siya authority sa iyang mga tinun-an nga mao ang mga apostol. So, but ipasabot ang authority sa Dios na ni Kristo naapod sa mga apostol. Dayon, mao na gitawag na tog magisterium kanang authority sa mga apostol. Kay ang mga apostol mga magtutudlo man na nga kung but utingkayo na to ang Biblia, no? Kung utingkayo na to ang Biblia, kanang mga apostol na po na sila kanang chief kanang gitawag na to kung sa Supreme Court pa na Chief Justice. Okay. Now, so kanang magisterium ang but ipasabot ana teaching office na sa mga apostol. Teaching office sa mga apostol. Muna gitawag the teaching church kay kanang pulong magisterium gud gikan na sa pulong Latin nga magister. Unsa man ang magister? Ang but ipasabot anang magister teacher. Unya kung daghan kung atong usahon sila mga apostolis tanan muna gitawag natog magisterium. Hugpong sa mga magtutudlo. Magister teacher man kung usahon sila tanan mga apostol mao na sila matawag natog magisterium. So ang teaching office sa mga apostol mao na magisterium. So authority na kay ngano man si Kristo na niyang authority then gahatag po siya authority sa mga apostol. So dili magsilbing scripture lang kanang lingkuranan sa mga protestante nga inyo nakita sa ubos kulang ng ilang authority. Yan naman kay kung basahan na to ang Biblia, naghatag mag-authority si Kristo sa iyang mga apostolis. Mao na magisterium. Then of course, secret scripture, wala tayo problema na kay ang protestante ito umapog secret scripture. Unya, kining usa ka haligi sa lingkuranan sa Katoliko nganong na may secret tradition nga ambot ipasabot wa na masulat. Tungod kay dili man gud tanan nasulat. Si San Juan na mahayag ana sa Juan 21:25 nga dili tanan nasulat. Sa 2 Tesalonica 2:15 ang mga tradisyon kuno nga gitudlo nila sa mga apostol nabahin sa duha, sulat o gibinaba na lang. Sa to pa naiwa masulat. So munay gipasabot anang usa ka haligi diha sa lingkuranan sa authority sa Catholic Church, sacred tradition. Ang bot pasabot na unwritten sacred tradition wa na masulat. Kay kanang sacred scripture mao man na ang nasulat. So mao na so ang authority sa Katoliko dili kay Bible lang. Dili kay Bible lang. Kay kung Bible lang tanawa ra guro unsa man ang lingkuranan nga usa ra haligi. Di ba matumba na. Sakya nag bugat nga tao. Dahil labi nagdili niya ituko ang iyang lingkuran nagtao nga bugat. Dahil dili niya ituko ang iyang duha ka tiil. Sigurado yung tikwang.
Di ba? Oh, pero kanang lingkuranan sa Katoliko nga tuloy haligi, magisterium, sacred scripture o sacred tradition, tuloy man na kahaligi. So, bisan pag tungtungan na o dakong tao, basta strong lang po nang na ang pagka okay, dako na siya ba? Igo nga maka malingkuran siya dakong tao. Bisan pag iisa niya iyang tiil, di niya ituko, di gina matumba kay tulo may haligi. Di ba? So, mao na strong. Whereas kining sa Protestantismo, ang ilang Quranon kay scripture naman, kulang man. Ang anong kulang man na? Tungod kay, kung tanawon yun nato sa Biblia, i-appeal nato ng teaching authority sa magisterium. Matusabot, mga apostoles. Unya, sa atong panahon karon di atong susihon kinsa ang sumusunod nila. Mo nang dili gyud nato kanabang i-separate ang doktrina mahitungod sa apostolic succession. Kung kinsa ang nakasunod sa authority sa mga apostol, naa nila ang authority sa pagtudlo aning sacred scripture. Dayon, mauna sa Katoliko, sacred scripture o sacred tradition but pasabot nga wa na masulat kay binaba na lang unsa may bersikulo ana kadtong giingon ni Pablo sa 2 Tesalonica 2:15 nga kung manudlo sila dili kay sulat lang na gibinaba na lang but ipasabot wa na masulat. 2 Thessalonians 2:15. Dayon ang mutudlo siyempre katong naay authority pod. Unsa may gibasihan nato ang mutudlo na apoy authority. Mo dagan ta dito sa Roma 10:15. Roma 10:15. Unsa may giingon ni Pablo sa Roma 10:15? Nag-ingon si Pablo sa Roma 10:15, unsaon nimo pagtudlo o pagsangyaw o pag-preach kung wa ka gipadala, buti pasabot wa ka gi-authorize. Kay balo naman ta nga si Kristo nag-ingon siya nga gipadala siya sa amahan o gi-authorize siya sa amahan. Dayon gahatag po siyang authority siyang mga apostol. So buti pasabot ang mutudlo aning Biblia kay di man nimo tingog ning Biblia. Di man nimo interpret ning Biblia kay sulat ra gud ang tao may mo interpret. So kulang kung Biblia lang kay naa may mo interpret nga tao. Kinsa may mo interpret nga nay authority? Siyempre kadtong gitagag authority ni Jesus Christ ang mga apostol. Ang mga apostol. Dayon, kay wala naman ang mga apostol, mao nang subayo nato sa apostolic succession, kinsay sunod o nakamana sa authority sa mga apostol. So, apostolic succession. So, mao na nga, ang sa Katoliko nga source of authority o ang gituhuan nga authority sa Katoliko kumpleto, wala diyay kulang. Kay kung kulangan nimo na, kuhaan nimo usa, di yun na ka ma-incomplete yun na. Ma-incomplete yun. Kay kung pananglit mo, ta sa protestante, sa ilang baruganan, sulat lang. Unya na ingon man si Juan nga dili, o ingon man si Juan nga dili man tanan na sulat. Then si Pablo po, nag-ingon siya nga, kung magtudlo sila, sulat o wa na masulat. So mo nang sayop yun ang sa protestante. Sayop sa protestante mo nang nibiya sila sa Katoliko, kaya ang ilang gituhuan ng authority, scripture naman. Unya, ang problema rabaan ng scripture lang, di man tinuod gani nga ang ilang gituhuan kanarang nasulat. Gano man kay, kung atong ayuhog sabot ng ilang mga gipanudlo, sila nagtudlo sila nga scripture lang kuno ilang authority. Nya, Biblia ra kuno ilang source of truth. Naar sa Biblia kuno tanan ang ilang gituhuan. Pero actually, dili man na tinuod. Nga naman, anong di na tinuod kay kung mubasa silang Biblia, inikutlo nilang bersikulo, ang sumpay, ang ilan na mga refleksyon. Nga wala na sa Biblia mo nang di gyud angay gyud ni salindot. Angay gyud nato tiana. Butangan nato X ng pagtulunan nga Bible alone ang authority. Nga naman kay
Actually, wala man na siya mag-exist yun kung atong ayuhog tuon ng doktrina sa mga dili Katoliko. Kanang moingon sila nga Bible lang kuno ilang gituhuan, dili man na tinuod. Murag himo ra man na nilang icing, no? pang kuan ba? Pang inganyo, pang uwat. Sorry, mamugo na ako reflection. Ina bang panglingla? Oh, mura ba siya og kung sa itsura pa nas babay, matahom nga babay. Ano man kay makaakit siya ba, makaibog ba? Oh, makaibog yun ang pagtuo nga Bible alone. Kay kung kay kag Bible alone sa to pa Word of God alone. Oh, na di makaibog ba may kag Biblia lang. Oh. Pero actually, kung atong ayuhon og analyze o kung atong obserbahan ang ilang mga gipangtudlo ug i-analyze, wala man po na nila gyud masunod ngano man. Kay kung moing kag Bible alone, unya sumpayan nimo reflection nga wala na sa Biblia, dili na sa Bible alone. Di ba? Pananglit. Iglesia ni Cristo, mayon sila nga. Si Felix Manalo sugo ng Diyos. Last messenger of God. Oh, nagtuo sila na. Pero dili man na mabasa sa Bible. Nga si Felix Manalo sugo ng Diyos. Ila raman ang interpretation. So, dili tinuod nga Bible alone lang ang ilag yung gituuan kay naaman sila interpretation nga wala na sulod sa Bible. So, dili na siya. O, bisag protestante, ilang mayon sila nga ang Santo Papa dili pastor ng Dios. Muna di sila motuo. Dili vicar of Christ. Wala man as Biblia nang muingon sila nga dili vicar of Christ. So bali na. Okay. Now, actually mga igsuon sa ako kong reflection nganong mga protestante mao na ilang gituhuan kanang Bible alone. Kay kung Bible alone god, bisan kinsa makakompetensya sa interpretation. Mao nang magdebate kay siyempre maglahi-lahi man og interpretation ang mubasa. Oh, di ba may Bible alone. Ikaw karon nga gabasa og Bible dahil nagtuo ka ng pagtuos protestante nga Bible alone. Di inigbasa nimo og unsay imong nasabtan mo yung ka nga mao ni sakto. Unya kay di man mo pareha sa lain. Di magdebate na mong duha. Mao nay hinungdan nganong di gyud ta maghiusa kay di man ta magparehas og interpretation sa Bible alone. Di ba? So something wrong gyud na. Nganong wrong na kay di man ta mag-usa na. Ang pagsabot ni Kibuloy dili mao ang tibok pagsabot ni Felix Manalo. Nya parehas na nagtudlo og Bible alone. Oh, adto ka sa Mormons, di lang na ito himong example sang Mormons kay naapa man sila laing libro. Okay, Book of Mormon. Kana lang nagtuog Bible alone. Sa pa, mga born again, protestante, Iglesia ni Cristo, Sabadista, puros na ga tudlo og Bible alone. Pero inig-interpret lahi-lahi man. So, nang dili ko mutuo ana nga mayngon sila Bible alone pero nganong di mo lagi magparehas og interpretation kay kanang ilang interpretation nga wala na sa Biblia mao nay lahi-lahi mao nang di magkausa. Oh, pero kung ang atong sundon nga authority kining sa Katoliko o kining ang TL Magisterium, Sacred Scripture o katungwa na masulat nga gibinaba na lang, dili kita mabahin ani, dili ta magkabahin-bahin kung kini mo'y atong masunod gano man. Kay kanang magisterium ato man day nang subayon sa history. Pag wala na ang mga apostol, kinsa may successor nila? Kay authority man eh. O mao na atong tun-aning magisterium. I-describe na to ni o unsa ning magisterium. Kining magisterium, ang unang magisterium, unang hugpong sa mga magtutudlo sa simbahan ni Kristo, of course, mga apostol. Katong sa Juan 20, 19:23, katong naingon siya, maingon nga akong ipadala samahan na ako usab nagpadala kaninyo. So, naay authority ang mga apostol. Oh, dayon kining mga apostol, kung tun-an na tuog ayo og ang Biblia, naa ni sila chief, mura ning Supreme Court nga naay Chief Justice. Kinsa may Chief Justice nila?
o Prime Minister. Iluhan po din nato nga Vicar of Christ, representative of Jesus Christ. So dapat yun, kining leader sa mga apostoles, second in command to the king yun na siya. Okay. Ato ning masabtan ning magisterium, hugpong sa mga magisterium kung nakahibaluta sa history sa gingharian sa Dios sa daang kasabutan. Sa gingharian ni David, for example, kanang posisyon sa pagkahari, puli-pulihan po na gani po ito'y inahimong hari sa una nga si Hezekiah. Dayon kanang iyang second in command niya tugyanan nagyawi o key authority kay kanang Yahweh God simbolo man as authority, simbolo sa authority kanang Yahweh na mabasa po sa Revelation chapter 3 verse 7 nga si Kristo gahawid sa mga Yahweh sa gingharian niya na niyang authority nga gikan sa Amahan. Kanang Yahweh simbolo sa authority. Bisan sa Old Testament gisimbolo gyapon ng Yahweh sa authority. Kay kadtong hari nga si King Hezekiah, ang iyang tinugyanan si Yahweh nga si Shebna, siya may silbing holder of the key. Siya. Pero kay wicked leader man siya, di man siya may nga leader, giilisan siya. Nasa Isaias kapitulo 22, 21 o 22, nga ang Yahweh nga gihuptan ni Shebna, meaning ang authority nga iyang gihawiran, gikuha kay ilisdan siya, kay bad man siya leader. Gikuha ang Yahweh niya din, gitugya ni Eliakim. Si Eliakim na po'y silbing second in command sa hari. Mao na. So, ang hari, na siya second in command nga authority na sa pagka kanabang kapatas sa hari. Prime Minister lagi kanang mayordomo sa hari na tinugyanan si Yahweh. Si Kristo po, sa pagtukod niya sa iyang New Covenant Kingdom, pag-ingon niya nga, Pedro, tukuron ko ang akong gingharian o iglesia, nga bisan gani ang gangaan sa impyerno, dili makaguba o makabuntog na ini. Then pagkasunod verse, diingon din siya, ihatag ko kanimo, Pedro, ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. So kanang sumpay, kung sa may gipasabot ni Kristo ana nga pag-announce niya nga magtukod siya iglesia o simbahan, gisumpay man niya sa versikulo 19 nga, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili diri siyuta idili sa langit, ang imong itugot. Sa Catholic exegesis, so diha gipasabot ni Kristo nga si Pedro day iyang prime minister o second in command. Kay kung atong ayog balansi, dili biya kay si Pedro ray tuwa dito sa mga tinun-an ni Kristo. Na dito ang ubang mga apostol, pero ang Yahweh dito niya gitugyan ni Pedro. Ang buti pasabot ana nga si Pedro mo iyang gihimong second in command sa tupa mayordomo, prime minister. Na sa atong panahon ron gitawag na tugpop. Di man daw tan magingalan-ngalan tag mga description nga bag-o. Parehas bitaw anang Elohim, sa Greek Theos, nya sa English ato manggi lain nagtermino pod nga God. Dili na daw tan kanang mo nang kanang ilang giingon nga di man na mabasa ng pulong-puk, di bitaw. Pero pwede ta maghimog termino nga kanang naa sa Biblia mo atong gipasabot. Kanang office ni Pedro, kanang katungdanan ni Pedro mo ning gitawag og pope. Di man gani mabasa ng litra por litra sa Biblia ng office sa ilang executive minister. Mo bitaw mahibulong ko nga kanang iglesia ni Kristo mo mga debater nila mangutana magyud asa mabasa sa Biblia nga si Pedro Pope ilang yung pangitao ng litra por litra. Bisag wa magtudlo ang Katoliko nga mabasa ng litra por litra. Di mo na mabasa litra por litra kay awahin naman ng termino ha gitawag anang office ni Pedro. Yun na. Niya dili man ang ngalan, di man ang description mo nakapatungha sa butang gihinganlan. Kay kanang bata, nang bata awahi hinganli. Dili kay paghingalan sa bata, ay hapon na tungha ang bata. Maupod, kanang terminology nga Pope, dili bot ipasabot nga sa dihang giimbento ng pulunga, ay hapa na tungha ang katungdanan ni Pedro. Dili, naana ang katungdanan ni Pedro. Gitugyanan na siya Yahweh sa gingharian, bot pasabot, siya'y gihimong
second in command ni Jesus Christ nga hari, kay si Kristo man ang hari sa gingharian ni Kristo, ang iyang prime minister kanang tugyanan og Yahweh, si Pedro man. So mauna nga kining magisterium mga apostolis ni og si Pedro. Si Pedro mo'y chief. Kumbaga sa Supreme Court pa na, mga leader na tanan sa balaod ng mga justice, ang usaan na chief justice. So mauna, mga apostol, mauna sila ang mga sinugo, mga sugo ni Kristo. Di na Felix Manalo. Okay. Mga apostoles, dayon ang chief anak katong gitugyanan si Yahweh ni Kristo, si Pedro. Mao na yung magisterium. Ang ilang teaching office gitawag og magisterium. So mahimong dili mabasa ang litra nga magisterium, pero ang gipasabot na as Biblia kanang office ni Pedro og mga apostol, mo na gitawag og magisterium. So mo na nga ang Katoliko mutuod og magisterium. Kay mo man sila mo exegesis aning sacred scripture. Kay kung bisan kinsa may mo exegesis aning sacred scripture, mao nang dita magkahiusa. Pero kung sundo nato ni nga protocol nga gipasabot sa Ginoo nato, dita magkabahin-bahin. May united ra kita. Yan naman kay ato man ding tanawon sa history. Kinsa may nakasunod sa authority ni Pedro og ubang mga apostol. Na kung mag-research tayo sa history, hanggang Pedro mao man ang mga popes, ang ubang mga apostol mao man ang mga bishops, cardinals, hierarchy na to agis kadako na simbahan. Yung mga obispo gibahin po na to katong higher kuha nila, itong mga senior nila gitawag na to cardinal, pero mga obispo na obispo. Okay, so mao na ang magisterium una, Peter and other apostles. Then sa atong panahon ron, kay ang office kung mabakante, pulihan mo yun na sa buhat 1.20. Sample, katong danan ni Judas, buhat 1.20, gihulipan, kay nabakante man to. Unya, kanang katong danan ni Pedro, mas importante na kaysa kang Judas. Kaya naman kay, kanang katong danan ni Pedro, vicar of Christ, holder of the keys God. Diba? Si Jesus Christ may gahawid ng Yahweh, nga gikan sa Dios, gikan sa Amahan. Revelation 3:7 na ni Kristo ang Yahweh. Din sa tanang mga apostol, dito man niya ipinagkatiwala. Gitugyan ni Pedro. Muna si Pedro may bikar. Muna nga masayop ang Katoliko pagtudlo nga si Pedro may bikar of Christ. So mauna nga sa panahon sa mga apostol, ang mo exegesis nga authorize sa mga pulong sa Dios, kung wala diha ang Ginoo personally, ang mo exegesis but pasabot ang mo pasabot aning secret scripture mga apostol sa ilang panahon. Nya kay wa naman ang mga apostol, di tanaw na to kinsay nakasunod silang authority. So mao na Peter, mga Santo Papa man na, then ubang mga apostol bishops man na. So kung mag-council ni, mag-meeting ni, paminahon yun na to, mao na nga sayop kung dili ta mo tuo og mga council. Kay naagalit tay premise ana, example katong Council of Jerusalem, tuo man mga dili Katoliko ana. Di ba kanang mga relihiyon nga nagtuog Biblia? Di ba puros mo tuo og Council of Jerusalem, walang alan sila mo tuo og Council of Jerusalem. Unya dili man na kay Council of Jerusalem lang. Kay ang iglesia magpadayon man sa to pa, ang mga council magpadayon pod kay ug unsay mga problema magmeeting man yun ang mga leader sa simbahan. Then magdesisyon. Then kinahanglan mo tuo tas desisyon kay mo may giingon sa Ginoo, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Unya kanusta man na sila magdili og magtugot? Council. So mo nang dapat mo tuo tag mga council. Okay, naaman diha ang authority. So, mao na kung dili na ta magparihas og interpretation, dili na sulbaron og maghimo tag laing grupo. Dili na ang sulbad anang dili ta magparihas og reflection sa mga pulong sa Dios, council. Kung mag-council na gali ang simbahan, diha na sulbaron ng disagreement. Kanang mga problema sa misinterpretation, kanang mga kaguliyang nato unsaon pagsabot ang pulong sa Dios, diha na sulbaron og council. Ang example ana gyud
Council of Jerusalem. Dili na sulbaron og maghimo kag laing grupo. Division na. Muna nga daghan ng relihiyon, agi ana nga panghuna-huna nga kung di nakasabot, maghimo naglaing grupo. Dili na mao. Ang example nga gipakita sa Biblia magsulbad og conflict, council. Sumaw na nga diha sa mga council, sulbaron ang disagreement. So since the beginning, Council of Jerusalem sa kadtong sa Council of Rome nga gi-canonize ang officially sa mga basahon sa Old ug New Testament. Then pag-abot sa panahon sa mga ikaupat nga siglo na atoy pari nga nirebelde anang pagtulunan nga Dios si Kristo, Council of Nicaea na pod. So pag-ingon sa Council of Nicaea, sayop kaayos tuhuan jud kay Council parehas man sa Council of Jerusalem nga unsay resulta, unsay desisyon sa Council tuhuan gyud. The moment nga di ta mo tuo og desisyon sa Council, protestanteng labas na to ana. Martin Luther, Arius, so mao na kanang mo against ta mo sukol ta sa authority. Rebelde ana. Timanan biya nato ang unang rebelde sa pagmando sa Dios si Lucifer biya. So, the moment nga mo rebelde ta sa magisterium, atong gisubli ang gibuhat ni Lucifer. Laro lang yun nato na. Basig, wala ta kay baluan na. The moment nga mo rebelde ta sa magisterium, atong gi-resurrect ang gibuhat ni Lucifer. Nga gihimo ni Arius, gihimo ni Martin Luther, o uban pang mga rebelde sa simbahan. Now, di man perfect ang mga pare, di man perfect ang mga Santo Papa personally, kay manubag man po na sila sa Dios. Manubag po na sila sa Dios. Dili man abot pasabot nga kumo kay Santo Papa ka, obispo ka, pare ka, malangit ka, dili uy. Mo atubang gyapon kag hukmanan sa Dios ana. Nagkataon lang nga naa nila ang office, naa nila ang authority sa pagpanudlo. Kay kinsa man di tagaan sa Dios anang office sa pagpanudlo, sa manhayop, leon, monkey, dili tao rapod. So may tagtao na ay free will sa tupa, pwede makasala, pwede pod magtinarong. Kung magtinarong ang mga pare, di disgrasya sila, impyerno magin sila. Bisan pag Santo Papa. So, pero ang office valid, genuine, kay naghatag magyug authority si Kristo, ang Dios nining mga tawhana. Kaklaro ana si Kristo nagingon sa Juan 20, 19:23, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Mao na mga apostol. Dayon ato nang masabot ang gitagaag authority, sila na po ang muhatag og authority. Dunay chain of authority. Di ba? So mga apostol ay gitagaag authority. Then giunsa man po sa mga apostol paghatag og authority sa mga sumusunod. Di kanang holy ordination. Pagpandong sa kamot. Nya wa may laing holy ordination sa nga makita nato sa history nga sumpay sa mga apostolis kini ramang Katoliko. Mao na nga ang genuine nga authority sa pag-ordain kanang sa Catholic Church, dili ng mga sulpot o kanang awahira kay wa man na masumpay sa mga apostol. So mao na mga igsuon nga galantaw aning video nga kanang scripture alone actually sa reflection na kuana mo ni pagtulunan nga gitawag nato og pandaraya nga pagtulunan, deception. Ano man kay kining scripture alone mo ni nakapabahin-bahin, mo ni nagpa-disunited na tong mga Kristiyanos. Ano man kay di naman ta motuog magisterium, di na po ta motuo atong secret tradition nga wa na masulat, nga dili man tanan nasulat pagkaklaroan ng Juan 21:25 o kanang giingon ni San Pablo sa 2 Tesalonica 2:15 nga nagingon siya, barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga mong gitudlo kaninyo pinagigwali nga binaba o sulat. So tupadi kay sulat lang na binaba na lang. So sayop yun ang sula eskriptura. Bible alone, sulat lang.
Nahinamdum ko ni Professor Scott Hahn. Ingon siya nga, kung mogamit mangalit tag pulong sula, pwede man ta mogamit og pulong sula basta kay dili na to walaon tong wala na masuwat. Ang sa Latin gyud nga gituhuan sa Katoliko, kung mogamit tag pulong sula, sola verbum Dei. Sola verbum Dei. Unsa man ang sola verbum Dei? Only the word of God, whether written or unwritten. Sola verbum Dei. Nahinumdum ko nga doon na dito protestante nga ni murabag ni object ba ningon siya, uy, parehas raman ang sola verbum Dei o sola escritura. Kay pulong gud sa Dios puro. Okay, parehas na pulong sa Dios, pero unsay kalainan ng sola verbum Dei o sola escritura? Kanang sola escritura, ang pulong sa Dios kuno kana rang nasulat. O bitang gingon siya, sola escritura. Sayop na kay dili man tanan nasulat. So ang insakto kung mogamit og pulong sula, dapat sola verbum Dei. Only the word of God, written or unwritten. Mo na ang pulong sa Dios sulat magwa na masulat. So mo na insakto. Sola verbum Dei, only the word of God. Sayop ng sola escritura kay ang word of God ay kanarating na sulat. So mo na nga deception si Yawa ng sola escritura. Nya matahom na siya, mura na siya babae nga gwapa ba kay murag madani ka kay word of God good, pero kulang di ay. Inana na siya. So mao na bantayan nato mga igsoon nga kanang sola escritura kung sa pirmirong tan-aw na to ana, kung magunaw na to, uy, word of God sakto ni. Pero mao man ay nakapabahin-bahin na to. Mao nang sigurado jud ko nga kanang sola escritura Bible alone nga gitudlo sa mga dili Katoliko, kanang pagtulon ana gikan na si Yawa. Kay nganong gikan na si Yawa, unsa may resulta ana? Di ba na daghang relihiyon wa ta mag-usa? Pero kung ang atong gamiton nga pag sabot aning Biblia, ang authority nga gitudlo sa Katoliko, di kita mabahin nga naman kay tulo may haligi, magisterium, scripture o unwritten, katong wala na masulat. Kumplito man. Kumplito man nga dili man ta magbuot-buot og interpret sa Biblia. Di man ma-private interpretation. Kay naaman tayo gihangad nga, uy, ang ilang interpretation may final, may silbing Supreme Court. Kining magisterium. Mo man Supreme Court na to. So kung mutuo ta sa Supreme Court, sa atong pagtuo nga magisterium, unsa man pagkabahin na to? Mo man na nga ang sa Katoliko nga source of truth, authority, di kita mabahin. Pero nato'y nag-ingon nga protestante, di man tinuod nga nag-usa mo mga Katoliko kay magdebate mangyapon mo, magsungi mangyapon mo. Dili sa kalibutan yun, dili yun na mahingpit ang atong pagkahiusa. Nga naman kay bisan mga Katoliko, dili man po perfect sila mutuman sa pagtulon ang Katoliko. Bisan mga pare gani. The moment nga ang Katoliko dili siya faithful sa tanang teaching sa Katoliko, so mo create ginagmaot. Pananglit bisan kanang pareho. Gibaw na sila silibasi. Pero naman tayo madunggan nga na yung nag-iring-iring dito babae. So, kanang iyang gibuhat nga di mao dili na mo'y teaching sa simbahan. Mo ni makamaot na to. Then sa pa bisan mga CFD gani dili pud magparehas og interpret personal mo nang magdebate po. So mo na nga dili sa kalibutan dili pa perfect ang atong unity kay masipyat pa man ta. Naman tay mga personal factor nga mo na makapamaot sa atong simbahan. Mo na mga apan kay dili lagi perfect. Pero ang nakanindot lang natong Katoliko natay central leadership nga valid yun ang iyang authority, genuine. Nga kung masunod, mausa kita. Di ba? Pero sa Protestantismo, ang ilang structure padaan guba na. Ano man kay lain-lain man ang ilang leader nga dili matunong sa unsay gipili ni Kristo. Di ba? So kung maghiusa ta, dapat dito ta maghiusa sa tinuod yun nga gisugdan sa atong Ginoo. Nya kay ang gisugdan sa atong Ginoo mo maning
atong mga apostol din sa atong panahon karon mo maning Katoliko. So mao nang naadinhi ta mag-usa. Dili lang ma-perfect tungod kay mga tao man ta. Nga lain-laing mga batasan. Oh. Dili na to 100% masunod atong mga pagtulunan mo nang naagyapoy maot. Pero ang nakabintaha lang kay naata sa kung baga sa barko pa na nakasakay tas barkong dili piki. Genuine ning barko ha. Pero kung maadto ka sa mga relihiyon, dili man to genuine tong ilang barko. Kay dili man si Kristo may founder ato. Di ba? So mao na mga igsoon nga bisag dili pagali nato huna-hunaon ang mga factors ani bisag kanilang sa picture ba nga inyong nakita nga lingkuranan ba, uy unsa man ang authority sa Catholic Church? Tulo ka haligi: magisterium, sacred scripture, o katong wa na masulat sa scripture. Tulo lingkuranan, tuloy haligi. Di gina matumba kay tulo may haligi. Sa Protestantismo tanaway lang lingkuranan usaray haligi. Scripture alone. Siguradong tumba na og lingkura na din dili ituko ng tiil sa tao. Matuwang gyud. Tuwang gyud. Pero kanang sa Katoliko tuloy haligi sa pagtuwang ana nga inig kakilid nimo na mo dipinsa mo itong usa ka haligi bisag asang na side. So mao nang dili matumba, ligon. So kana inigbasa na to sa Sacred Scripture Bible, ayaw salig sa imong kagalingon kay naa kay superior na tao kanang magisterium. Dapat inigbasa na to scripture, i-refer na to sa official teachers. Kay gitagaan man ning authority ni Jesus Christ ang inyong itugot niya kanus ama na nila gamiton ng authority ha sa council. Basta di na sila magparehas, mag-disagreement na sila, di ba mag-council sila? So mao na. Okay, na post na to kadali no kay naikuandre, pero aton lang ning ato ning tapuson kay hapit na po 1 hour. Then ang uban ani sa lain na po na to mga videos na to hisgutan. Ang wa na to wa na to ma-discuss nga angay i-discuss ani nga topic sa uban na lang pong mga videos na to kay wala man nato ni wa man to maghimo god og kana bang tawag ani outline. So posible nga naiwa na ko maisguti no nga dapat na ko hisgutan about aning topic sa authority. So hangtod sa sunod higayon no kini si Veritas sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.